Yes guys, paminaw guys sa na ako'y istorya sa inyo ha. Kini siya pamulong ni Ginoong Hesus. Okay, paminaw guys. Na diri sa Matthew 24:36 ninyo diri guys. Apan ni ana nga adlaw o takna walay nasayod nga tawo, wala bisan ang mga anghel sa langit, apan ang akong Amahan lamang. Sumuni ang pagpamulong ni Hesus. Ingon dinhi apan yan ang adlaw ugtak na. So unsa man yung nabantayan guys, di ba ang gisgutan lang dinhi adlaw ugtak na. So adunay missing guys, ang missing tuig ug bulan, pero niya na nga tuig ug mga bulan wala ta nasayod sa mga adlaw takna niya na, diba guys? Yun pa rin guys, no, nawalay nasayod nga tao, bisan pa mga anghel sa langit, so wala nasayod. Yun sa inyo din guys, apan ang akong Amahan lamang. Sa inyo din guys, apan ang akong Amahan lamang. Ang pangutana guys, kinsa maning amahan ni Hesus o kining amahan man sa naging istorya. Siyempre guys, naging istorya rin siya dito sa daang tugon, pero kinsa man po ni Hesus guys. At itong tanawon rin guys sa diri sa Isaias guys, Isaias 9:6. Sige yun guys, paminaw guys sa ating so nagaingon dito guys, tanawa ang pagpamulong ni Jesus dito nga apan ang akong Amahan lamang, di ba? Karon natong tanawon kinsa maning amahan. Okay, diri sa Isaias 9:6 yung dinhi. Okay. Kay nganhi kanato ang usa ka bata nahimugso, nganhi kanato ang usa ka lalaking anak gihatag, ug ang kagamhanan maanaa sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan. Magtatambag ang gamhanan nga Dios, ang walay katapusan nga Amahan, ang prinsipe sa kalinaw. So inyong nadungho guys, ingon si Jesus dito sa Matthew, apan ang akong Amahan lamang. Pero atong suban diri sa Isaiah 9:6 nga ang walay katapusan nga Amahan. O kining bata guys ning dinhi, kay nga ni kanato ang usa ka bata na himugso. Kinsa maning bata guys? Siyempre kining bata guys mao ni si Jesus. Mao ni si Jesus. So si Jesus gitawag sa og walay katapusang Amahan. So sa Matthew, apan ang akong Amahan lamang. So inyong napamalandungan guys, si Jesus ug ang Amahan usa lamang. Nagpasabot guys si Ginoong Hesus nasayod sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Nasayod. Okay, mausab kini sa ang Almighty God. Kining Almighty God guys, naging istorya kini sa mga propeta kaniadto. Nagpasabot guys, adlaw takna lang anila to masayaran, pero pwede ka masayod sa mga katuigan, panahon o mga panahon guys. Okay, iyan na kining istorya ngadto sa mga propeta. Wow, amazing. So nakikistorya ang Almighty God, nakikistorya ang walay katapusang Amahan dito na sa daang tugon. So dito to makita guys, dito to may baluan ang tanan guys, dito to may baluan ang tanan nga mga panghitabo. Laktod nga pagka-istorya guys, gilagda na sa Ginoo ang tanan, ug dili na kini mausab pa.
ug walay makausap. Mahitabo ang dapat nga mahitabo. Adisir mo balik sa Ginoong Hesus. Nag-gets ninyo guys. Ninyo si Jesus apan ang akong Ama lamang. Walay nasayod nga tao. Bisan ang mga anghelo na nasayod apan akong Amahan lamang. So klaro na kay guys. Nga si Ginoong Hesus siyang Amahan, wala katapos ang Amahan. Siya pud ang gimension sa Mateo o sa Isaias. Ang kini sa guys, klaro tataw kayo na kining everlasting Father Almighty God nakikistorya ni ngadto sa daang tungkol sa mga propeta. O dito naman makilitan guys. Managyo na mo guys. Aduna ba kami nasayran nga wala ninyo nasayri? Guys. Wow, amazing. Nagpasabot si Jesus nasayod sa pagbalik. Wow. So guys, imo bang namatikdan karon ang dagan sa tong panahon? Dali ra kaayo. Ang dagan sa tong panahon murag kagahapon lang. Aduna ba kami nasayran nga wala ninyo hisayri? So moriak mesturya, repent and turn to God. That's it.